Mayong buntag. Apisan din yung tanan diha, guys. Nakapainit na mo. Atong tirada karon, guys, manghawa na punta kay sige na magkuhan eh, baga na ng sagbot diri, guys, atong mga utanon, guys, atong hawanan. Nagkana kay sagbot na nanubo diri sa atong alugbati ug hawanan. Atong hambukan, guys. Dali kay manaubo ang mga sagbot basta siguan. Alugbati na ko, guys, atong bag. Usok. Itong transplant yung uban mo. One, guys.